Kasadya nung taknaan, dapit Oh, sa yeah. Anay ko, no? kahimayaan, mauray ang Lagot ko ano yung basag buwan na Desembre oy. ang tagbalay Korting alin mo bunga ang mga tao si panay ko balik na pa yung mga bata. Anong bulan, ang Sus kapasok sinsiyo. Imbes na tigom-tigom ta. Ano na naman masud. sa tanabas ko magmalipayog. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Ako mining crush di ay. Pasko. Pasko na. Magpasko na. Sakto na siguro to sa. Kiniwan. We Ako ang crush. Hello. Pasko na ta. May Pasko. Sakto na. Uy, kanta kaya ta uy. Ay. Hi. Pasko sir. Si ko mo dai ni kailom dai ko ani. Ha? Okay la din mo dai. Oh. Sorry kay katong nahubog tanduha. Okay ra. Ko mo gud kana. Pasensya kay ato ha. Okay ra ay. Wala problema ay. Bitaw ka ng sa kay tong basta kanang nag-kiss me ba? Wow kay to Sorry kay hubog mangud mi pareha sa tugod. Barkada ba tapok niya na kailan ako siya dito. Ya mo to sa sobra na mo ka hubog. Mo to na nagka One night stand mo? pero wala nahitabo na mo sa ubos sa babaw ra. Okay ra ay. Wala problema na ko. Pasensya kaya Ngiyes ako sa salihan. pasensya. Ngiyes ako pasensya di sa. Adara. 1K. One kiss. 500 tana. Thank you na, Jisa. Salamat sa iyo ha. You're welcome always. Ganahan mo kanini ako kay kusog kay siya mang libre ba. Ya sa kato nagtagay mi kay ihatanan. Ihatanan gasto di ba sa iyo? Okay lang. Samba. Ay, okay ra. Maguna ko. Bitaw sa iyo. Wow, bitaw atong. Ay, problema na ko eh. Kasi ni una og kiss na tong duha gani. Ako. Lagi siya lang. Ako. Bunga sa kahubog naman kutugod. Kay ika napo kakis na gusto niya. Na mo to nakakis ako nimo. Pasensya ka ha. Okay na yung problema. Ako swerte yung gani kay ko kay. Uy, salamat kay Sariho kay ikaw binakatag na mo 1K Sariho. Ang uban kay 50 ra, 100. Okay Salamat ra yung kayo, problema. May problema ako kay unsa man na akong kwarta nga wala man na ako gamita pod. Uban ako panghaling naman ako gani. Sariho. Kailan no? Hi miga. Kanang oh, wala ra kayo ya bro. Wala man pero Na kay bana. wala sad. Yan ako. Oo, man ko eh. Thank you na tay, thank you. You're welcome, you're welcome. Hi. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. You're Tara, Jisa. welcome, Sige, Disa. pagpuan na. Manaygon sa may balik, sir. Sige, Disa. Aray na niya. Kinsay mo, Pel o Games? Dali na mo pa-games ko! Di na ito manaygon. Mang apil ka, Gins. 100 ang premyo! Ma'am, apil ni ma'am. Mapil ka, Disa. Mapil ko. Apil ka, doa. Mapil po ko. Kini kay crush. 400 ang premium. Na akong crush, apil ko. Okay, magsugod na ta! Apil ni ma'am. Ayat, Oh, kamura? Kamera din, ma'am. Sige, Kamera. Kamera may nakadungog sir. Sige niya, mag-games ta ha. Bring me ha. bring me. Bring me. Okay, bring me 1,000! Kana. Yan nga, wag ko kadada. Ala siya, naka-on na. 400. Akong, Dala dayo. 400. Salamat. Disa. Mura makansi ka. Ha? Kansi ka, oy. Ano makansi man ko? 400 yata ni mo dito 1,000. 400 naman na. Mas dako man ang 1,000 kaysa 400. Uh-oh. Toy balik ka ko ba? Dili mas dako ni. 1 2 3 kato. Usa naman to. Dili lagi. Mas dako lagi na. Uy, dali good.
Kamu na mo yung mga utok. Siya ay. Ha? Ikaw, wala kay utok. At ibalik ay ito. Di mas mas dako pa biyan eh. Sa pagkadako, ano eh. Mas dako ang 1,000 kaysa 400. Uy, mas dako siya kay daghan man ni siya nya usar mo. Ito may sayop. Nag-eskwela mo doon, ha? Kwan, kanang Kung sa may eskwelahan ninyo. elementary ra grade 5 ra yung taman. Si kinder, puro mo kutog. Kinder, dua-dua. O sige, mag-bring me pa ta. Anya sa taha. Nya sa. Storyahan ka na akong doha. Kanang. Balik na dito. Ano ha? Ang sabi na ay wala nagkuha kag cellphone. Calculator ba? Calculator. Oh, tanawa ha. Tanawa. 1,000. Nya sa. Yan mo. 1,000 oh. Ano ni 1,000? Oh, yada yun. Nya, kung 400 oh. Ang 400 tanawa. Mura na siya 400. Oh, gamay ra kaayo. Unya, Ay daghan to, daghan ni kay porma nya. One man to. Oh, sige. sige na lang oy. Guwapa anta mga bugo lang. Mga biyugo. O lagi, Mas ako lagi. mas dako ni. Uli na dito. Mas dako lagi ni. Mas dako ni. Basta ko to ang 1,000 piso. 1 man to. Ya kani 4. 4. 4. Ya 1. Asay dako ang 1 o ang 4. Oh, man diha. Dali lang. Sagod na ma'am. O sige. Kala mag-bring mo ka ta. Kala mo eh. Yeah, Kita ko. 400 Japan. Bring me your crush. Crash? Ah. Ako? Oh, ikaw. Oo, ako. Dali, Dara ma'am. crush niyo mo siya, day? Dili. Ha? Ah. Pangayon na pa siya 400. Crash na Tagay ko kasi. ha. Daog na ka 400. Tagay ko. Ang 400. Tagay ang 400 daog ko ma'am. Wala juga kada og dong kay dili man wala mo siya crush nimo. Dapat crush nimo siya, crush pug kaniya. Dapat na-crush kaniya. Crush. Na-crush siya. Nimo. Crash. Ano na Oo, crash. day. Pero dili jud pwede. Crush man tayo magpasabot ma'am ka na. Ako daog. Oh, daog siya. Gihat. Gikuan man ako niya. Di kinahanglan kana man jung pareha mo. Crush to kuwan, crush? Crush to crush. Ay, ana day na. O sige na, tanong man May lang. Sige, ay. pagning-una lang ko ato da. Sayang na ay, sorry ah. Ma'am, mana? Mana? Sorry kayo nga. Ay, okay ra di sa ay. Ang importante kay Dang ano bitaw nag-crush to Nakauban. crush mo diha. ang importante na ka, importante ra jud ako, nakauban ra ka. Sayang nga ay, may pagning-una lang ko. Bisag di good ti ka crush. Mao ta gani. Pero sagdi na lang. Kay ang ako ajud ang time ra nga nakauban ti ka. Bisag mga biyugo kayo mo. Kanaan. Uy, Amang tunga ta na ha. Ako aning kanang Oy, imo ni. Ayo, mas dako lang duha. Dako ni kay duha ka buok. Usara na di ko. Ayo. Ay, lain na ni mo dambing oy. Sana man na inyo ang mga Gamay man ni. Oy, kana lagi duha na. Oy, duha dako ako kay sige mo crush to crush diha. San? Kang bayuta ka. Ma? Ara man di ka diring bayuta ka. si bayot. Bayot na siya te. Dako ang gasto na Jason bayuta. iyang panganya, Jisa ra Bayuta siya pa, in ha? short. Dako ka ng gasto ng bayuta. Duro mo ko diri bayuta Bayot, ko. Ang lagi ko plato ma. Yes, kang Nanay ko bayuta man ka. Nanay ko si mo kayabag. Dali. Dahil man mo kwat hayman. Dali. Ipamayot na bagay na nimo. Ha? Ha? Kaya di pulit. Ayun sa te ka nang di, mura lagi siya babae na no. Sos, dako ka na gasto dong. Daghan ka nagiparito kas kinabuhi. Pero tawag tutoy. Ah! Ang tutoy may Ang wala. tutoy rewa din dako ani. Dako pang ubos kay sa tutoy. Di ko mo kwata. Ay mo kwata kay mangulit na. Ako na Dali duha. ang giray mabulahan ana. Dali pagdali ari. Ngayon, Sama ko ay, pa. kundi ka. Dali pagdali. Te, kasta na ko yung mong anak bayot eh na. Ay na lang dong kay kalipayani dong. Dili ko eh. Malusya ka ng kibot yung manibay. Ito magwapa oh. Ison Ito. ka. Oh boy. Pagkawan.